kasing-kasing ni Jesus. Buran man ikaw sa walay kasing ni Jesus, kaluya mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo, ug gagugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasam. Welcome nining ato sa ulog sa solemne sa atong Sagrado Corazon ni Jesus, isip pagpabalaan sa atong tagsatang kasing-kasing, madasi kita sa atong pagtuo, matagan sa mga gasa na bililhon. Ug aron maandam kita sa pagsaulog ning santos kami sa maginusol kita sa atong mga sala. Nakakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon ay nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala pusa namuyok sa Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dalo nung takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Himaya sa Dios dito sa langit. Ukaday sa iyang mga tao, dini sa yutan, Ginoon Diyos langit ng hari. Diyos amahan, makakagabong sa tanan, nagkasimba kami kanimo. Nagkapasalamat kami kanimo, nahagadain kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoo Hesukristo, putungan na sa Amahan. Ginoo Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagdawat ka sa sala sa kalibutan.
haloy ikamit, ikaw nagalingkod sa dusa mga dawat ang among pangabuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat ikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing aron makaambit kami sa iyang kinabuhi. O panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Kabuhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya. Apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy, ug ligong higot sa gugma, ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo, ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon ko man sa pagbiya kanimo, O Israel, unsaon ko man sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot, unsaon ko man sa paghimo kanimo nga sama kang adma, unsaon ko man sa paghimo kanimo nga sama kang sibuyim. Dili buot ang akong kasing-kasing ni ana, kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon ang pintas kong kasuko, dili ko gubon pag-usab ang Israel. Kay ako Diyos man ug dili tao, ang balaan uban kaninyo, ug dili ako muanha kaninyo diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Ang Diyos tinuod gayud nga manluluwas kanako, masaligon ako wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon,
sa tuburan sa kaluwasan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, isang iyaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat ngadto sa kanasuran. Isang iyaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Pagkaus kamo ang malipayon, gikan sa tumuran sa kaluwasan. Ahuitig pagdaig ang Ginoo, tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kining ngadto sa tibuok kalibutan. Singkit sa kalipay o syudad sa Sion. Kay dako diya sa imong taliwala, anaa ang santo sa Israel. Magkaus kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Kinutlo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ako ang labing ubos sa tanang katawhan sa Dios. Apan bisan pa niini, gihatagan ako sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo sa maayong balita, mahitungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ug pagpakita sa tanang tao, sa tanang laraw sa Dios. Sa nangaging panahon, wala ibutyag sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang ang iyang tinagong laraw. Aron pinaagi sa simbahan, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. Gihimo kini sa Dios subay sa iyang walay katapusang tuyo nga gituman niya pinaagi ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pinaagi sa atong pagkahiusa ug pagtuo kaniya, makaatubang na kita sa Dios sa walay pupanagana. Busa tungod niini, nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa iyang kadato ug kahalangdon, lig-unon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma, ug sa uban, sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot, sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawng sa gugma ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayod kini masayran sa hingpit. Ug sa ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahugpungan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoon nagamagat kaluwasan, Alay ko siya, kabaw sa kanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaasam kanino. Ang pagbasa kinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw ipapahulay. Sanglit ang maabot nga adlaw ipapahulay, balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga batiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Usa wala nila balia ang iyang mga batiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa ka samga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo og tubig. Ang tao nga nakita niining hitabua nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tao mutanaw kaniya nga ilang gidughang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maglingkod pala. Malipayong piyesta kaniyong tanan sa Sagrado Corazon. Angay gayod nga isaulog kini nga kapistahan o nga solemnidad gayod. Since nahitukma kini sa atong pagsaulog sa Biyernes Santo, nga giisip nga mooy nakapahatag og may pagsumpay no sa Last Supper. So karon especially nga gituyo gyud kini nga dunay solemnidad aron nga mag-awit gyud ta og gloria o magpadayag sa tong pagtuo ang credo. Isip espesyal nga pasalamat sa Sagrado Corazon nga maoy nagtago sa laraw sa pagluwas ni Kristo alang kanatong tanan diha sa kamatayon sa krus. So usa kini kapag pahinumdum kanato nga angay natong dasigo na atong pagtuo diha sa pagpasidungog, paghimaya sa iyang gibuhat kanato. Mao gani nga niining ako ang reflection usa kini ka pagpasidungog sa tulo ka hiyas nga kita nato sa iyang kasing-kasing. Daghan man kini apan ako lang gilimit sa tulo. Ang una nga makita nato sa kasing-kasing ni Jesus mao ang iyang pagpaubos. So makasulti kita nga ang iyang pagpaubos mao ang iyang pagbuhat sa pagserbisyo. So ang una nga niyang gibuhat sa pagpaubos mao ang pagkanawag sa Espiritu Santo sa sabakan ni Santa Maria aron mamahimo siyang tao, no? Ang pagkatao ni Kristo sama kanato gawas sa salang panulundon. Ug human ni ana ipuyo siya sa balay auban sa iyang ginikanan. Diin
Pakita po niya ang early years of his service to his parents. And then, after that, may gawas na siya, may sugod na siya sa iyahang misyon alang sa pagpadayag sa maayong balita, sa pagpakita sa kaayuhan sa mga masakiton o paghimog mga nagkalain-laing milagro. So, all these things are done out of the humble Sacred Heart. Ug bisan gani sa iyang pagbalik sa langit, iyahang gipakita gyapon ang pagserbisyo. This sacrament of the Eucharist is his humble service. Kita nga nagpanaw pa nga kanunay gigutom muna nga sa iyahang pamaagi sa pagbili ng Eucharistia kita gibusog, no? Sama sa usa ka ginikanan nga way lain nga katuyuan ang sa pagpaningkamot kay aron lang makapakaon sa mga anak, no? So tataw kana nga in a way the parents are showing their humility to their children, no? Nga sama pod sa gisulti ni San Pablo, or he was so he accepted his faith to be a humble servant of God. So iyang gitudlo nga way lain nga tinubdan sa iyang kalipay kundi ang mapaubsanong pagserbisyo by preaching the Word of God. So, sa kadaghanan, kining maong hiyas sa pagpaubos, importante gyud kaayo. Mao na nga atong balikon sa pagpangutana kini sa atong kaugalingon, if we believe in the Sacred Heart of Jesus, then we have to practice that virtue of humility. Dili lang alang sa atong kaugalingon nga pasidunggan ta, i-appreciate ta nga buutan ta, no? Kundi alang sa kalambuan sa tanan. Kay kung daghan gipalibutan kita nga mga mapausanon nga tawo, ang epekto niana mabungahon sabta. We will be encouraged, ganahan sabta mo trabaho kay mapalibutan tag mga buutan. Kinsa man po'y muasinso anang puro sakit sa ulo, puro pagutbot, pagulbol, no? Puro mapahitason ng mga kauban. So, it's a gift if we have those people around us trying to inspire us through their humility. Ang ikaduhang pasidunggan nato sa Sagrado Corazon mao ang iyahang gugma, no? Dili nato maisip kung unsa kining function sa kasing-kasing. There are different functions, no, in terms sa mga medical terms, pero labaw sa tanan, kung kasing-kasing ka na nga dili mo higugma, then it's nothing, no? Muna nga gidescribe gayud ni St. Paul ang iyahang pagtan-aw sa gugma ni Kristo. Muna dunay kalapat, dunay kalawom nga di gyud masabtan sa hunahuna sa tao kung unsa kini kalawma, no? Sama kini sa way sukod, matod pa niya, way sukod nga bahandi. So in other words, sa atong kaugalingong pinulungan, ang gugma ni Jesus dili gyud matungkad kay it is a love that is unconditional. So buti pasabot ni ini nga bisan dito dili nato masabtan, di nato matukib ang kalawom sa iyang gugma, angay tang mupasabot nini sa atong tagsa-tagsa nga buhat. Kinahanglan ang paghigugma nato, pakita nato sa dili lang sa pulong kundi sa buhat, no? Kay kung masabtan ka na sa ato ang kaigsuonan, then ato pod nga madiskubre, malamdagan sabta sa Espiritu Santo kung unsang kahulugan sa gugma ni Kristo, no? And then we will be like Christ, like sa pagkamanggihatagon, no? Provider,
Kung higugma ta, buwag yun tay lain nga paagi, kung dili mo hatag, in whatever ways. Sensitibo ta sa panginahanglanon sa uban, nga di na ta angayng suguon, di na ta angayng badlungon, nga mubuhat niya na, but it is out of our sincere hearts, out of love, mubuhat ta, bisan walay ikabalos. Amen? So, muna ang kaduha. Then, here comes the third reason to glorify the Lord's Sacred Heart is His sacrifice. Sama matod pa diri sa atong gospel, wala na nila gibali ang mga batiis kay nakita na nila nga patay na siya. Then immediately sa tusok sa iyang kilid, mibuhagay ang dugo o tubig gikan sa kasing-kasing ni Kristo. So sa may puti pa sabot ni ana, napakita siya sa iyahang dakong sakripisyo. That is for all eternity. Even at this time, bisan temporary kinatong time, it's always valid. His sacrifice cleanses us from our sins. So konkreto kini nga pagserbisyo ni Kristo kanato, kanang paghatag nato og igong kusog aron makapadayon sa pagsakripisyo, no? Kanang ang paghugas, ang paglimpyo sa ato ang galamhan sa tong kasing-kasing hunahuna pinagi sa iyang pasaylo, mao jud nay makapadayon nato sa pagsakripisyo. Kay mao man ay rason nga di na ta mo reklamo usan unsa mga pag-antos, kay gihugasa naman ta sa iyang kaugalingong sakripisyo. So kinahanglan magpakita lang kita ni ana alang sa kayuhan sa uban, kana moingon ta paagas ta sa ato ang singot og dugo, ano nga isip pag-antos nato alang sa kaayuhan sa uban. In the same way, tanawon gyud na sa atong Ginoo kung unsa na kabililhon kay kita usab makadawat, no? Makadawat sa iyahang dili maisip nga gasya. So mga igsuon, nindot kaayo nga kita nagkatipon, nag-iisip nato ni nga importante sama sa tanang mga kasaulugan sa atong pagtuo ang Sacred Heart. Aron makumit nato, makabot nato ang kasing-kasing ni Jesus. Sige tag-ampo, makabot nato nga mamahimot ang milyonaryo, makabot nato nga maangkon nato ang kasing-kasing sa ato ang love of our lives, makabot nato nga natay house and lot, but do you have that in your mind nga makabot nato ang kasing-kasing ni Jesus? So kinahanglan, the true way of glorifying the Lord's Sacred Heart is doon natin magpakabana ta sa mga hiyas nga gitudlo, diha sa pagpaubos, sa pagpakita sa gugma, sa buhat, pagpakabana, sakripisyo, ug sa bisan unsa nga angay pa niyang itudlo aron makapakita gyud kita nga we have that Sacred Heart of Jesus nga nagdasig kanato matag adlaw. So manghinaot ko nga Espiritu Santo mugiya kanato aron makita ug masinati nato kanunay ang paghigugma ni Kristo sa kadalakang sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog itang tanan nagato ako sa Dios nga mahal sa tanan magbuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato, ang ipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, Yanak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus namatay bilubong, mikunsa sa mga minatay, sa katulukan lawan panaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios sa Amahan, makagahom sa tanan. Ikan ditong balik siya, ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos,
sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Uban ang dakong pagsalig, mag-ampo kita ngato samahan tungod kay diha ni Kristo, may gugmaon siyang manumbaling kanato. Atong tubag, Ginoo puna kami sa imong gugma. Ginoo puna kami sa imong gugma. Nga ang simbahang Katoliko, mamahimong tinuod nga ilhanan ug instrumento sa gugma ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma ug pagsinabtanay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa imong gugma. Nga sila nga naghago ug nabugatan, makakaplag og pahulay diha sa maghihatagong kasing-kasing sa atong manunubos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton makaila sa gugma ni Kristo diha sa paghiusa nila sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Jesus, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo puna kami sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa tunhayng kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kami sa imong gugma. Maluluyong Amahan, dawata kining mga pag-ampo nga among gihalad, hiniusa sa gidughang singkasing sa imong pinalanggang anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Dawatan undan sa kidawan sa sakripisyo gikan sa imong mga kabud alang sa pagdahi bagay maya sa iyang galan alang usang nakapuslana sa tibuok ngayong santos nga simbahan. O Ginoo, sud-unga ang kasing-kasing ni Hesukristo imong anak, nga puno sa gugma alang kanamo, tungod sa iyang gugma dawata ang among gasa o pasaylua ang among mga sala, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasam kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang ibayong adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, agay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo, kaysa gibayaw na siya dito sa krus, sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo, gikan sa linagbasang nga kilid, nag-ulas sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramentos sa simbahan, aron ang tanang tao sa ilang pagkadani, nganha sa nablihan nga kasing-kasing sa manunubos, sa walay hunong mukaos nga malipayon, gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Busa uban sa mga santos ug mga anghel, nagaduyog kami sa pagdayeg kanimo sa way hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Sa kagamo
Santos gad ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Nasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Puhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalikutan, karagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, upang kapanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkapanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari ug imong mga katawhan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Santa Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya gihatagan ha kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Pasayloa kami sa among mga sala, mahigul
luwasa kami, luwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Tanging haria ang kahukan himaya hangtod sa kahaluran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasap kini. Pagkita tang timaan sa tong paginigsuunay, panagdait. Sa Diyos nga nagkawagdan sa mga salanan sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo Ginoo, dili nila. ka angay, mapalawat kanimo, apan ipambulong lamang kung maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Ikaw akong gimahal, isang lito kanimo ang tanan kong suliran. O sa Diyos Santong Nilyo, sa kanunay kapasidugan ang imong pabot, maghari Dili sa sulbo itahod ka, isimba ng talig sa katawagan, hari ka sa tumahan. O sa Diyos
pagandikan Nundugan ko Maagin na ito Kay ikaw man ang dagat Ang kamaturan Ugang kaluwasan Sa ako kalat O siyusan Nunilyo Ikaw ako di mahal Isaling ko kanino ang tanan Kung suliran O siyusan Nunilyo Sana lunay kapasidugan Ang pinupamot Maghari ning duhan Ang pinupamot Maghari ning duhan Mag-ampo kita. O Amahan, kini sakramento, magpuno unta kanamo sa gugma, o magdani kanamo nga anak ang Kristo imong anak, o magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsoon, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Tilingbanong pangaliya nga to kang Senyor Santo Niño. Mag-ampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugo. Nagadangup kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangup kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila, tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibkon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahako, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa katasko, pinaagi sa madasigong kapogi. Himoa kami nga makinaadmanon, dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaugsanon diha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño,
Sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug kamot di na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukkamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, o Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug gablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdahi kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili manggayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapos ang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangabuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himoang ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamati ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdayi kanimo uban samahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon. Amahan sa langit, nagadaig kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nga ni sa mga kasing-kasing al pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon, tudloy kami sa paggamit ni ini aron makatabang kanamo alang sa kasing-kasing nga maligdo nga pag-ampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang panagdaig himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalayan kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit, Señor! Pakpakan na to, Tanganong
sa nataninu